Mayong buntag mga kagabs. So, karon di ata karon diri sa may Lusaran no. So bukid sa Lusaran. So sawa pa ni mahitabo ang linog mga kagabs. Ah ato ning gisuroy diri og unsay sitwasyon apan kaluoy sa Dios. Wa mga damage diri sa may bahin sa may bukiran sa Lusaran mga kagabs. Wa pasad ni ang bagyo nga Tino. So mo na sitwasyon diri sa wa pa nimo abot ang bagyong Tino. So nindot kay diri magpadagandagan sa motor mga kagarbs. Kita nyo din na wagid kayo mga sakyanan o mga motor. Ahawan kayo ang karsada mga kagarbs. Apan dili lang yun magkumpiyansa mga kagarbs kay grabe ni kadulhogon. Musaka sad ka ngadto sa may Manggabon. Perti sa gyud kayo katungason. Apan kani palugsong na ta sa may proper gid nga barangay Lusaran. So kung mag road trip diri mga kagarbs nindot kayo. Grabe ka overviewing, kita gyud nimo sa diri ang tibuok Cebu City, pati pa Mandawi, Lapu-Lapu ug Konsolasyon kita talisay. Apan kinahanglan dito pagyud ka sa mabaw mga kagarbs. Kini ko diri nga bahin palugsong na ta. So nindot labi na kung makatungtong gid mo dito sa may Manggabon nga mataymi nga dili gid siya magpag. Makita gid nimo ang Cebu City. Gitawag man guna sa Manggabon mga kagarbs kay magpag man guna diha kasagaran gid buntag. Ya ini na sa kahapon. So mga kagarbs, sa wa pa maka-subscribe sa ato ang channel nga Garbo sa Subo Moto Vlog, mag-subscribe na kamo diha mga kagarbs. Pakihit sa notification bell para updated mo kung ano na kita mga bagong video nga gina-download mga kagarbs. Shout out guys ato ang amigo diha si Chef J Max TV. Shout out idol. Salamat kayo sa imo ang pagsuporta sa ato ang channel nga Garbo sa Subo Moto Vlog. Shout out sa mga taga Barubo, Surigao del Sur. O syempre sa taga Payugan, shout out dyan ninyo mga idol. Syempre diri sa Subo ang ato ang mga followers diya. Salamat kayo sa inyo sulit nga suporta. Labi na sa mga taga Luzon, salamat kayo mga idol. Okay mga kagayl, o namilit na ako mga idol kay dool na kita sa ato ang destinasyon o kita ta sa sunod na to nga vlog mga idol, and babu.